talikod sa Ginoo nga musangig sa kusog sa tao. Sa'yo pasabot ani, gado na pa yung mga kusog sa tao, kaya na may butang. Hindi mo silutan ko kini. Nagpasalamat nga hapit naman ang eleksyon, kita mo salik na makusgan ha. Minunta nga kini mo'y kwartahan. Ayaw mo ang pagsalik. Suko Ginoo na. Suko ang Ginoo. Tanang mingon suko ang Ginoo. Silutan niya. 6. Sama siya sa usa ka sampinit sa deserto. O mutubo sa ugang yuta ug sa yuta nga parat diin walay laing tanom muturok walay gayoy maayo nga maangkon niya. Mura daw ko ni sampinit nga muturok sa deserto kanang ugang yuta dunay pulong dihang deserto. Kung makakita mo deserto, wag di mapugi anong deserto eh. Nga naman, tulad kay yuta na siya nga, wala di katilaw tubig, gauga, patay tanan, kahoy, sagbot, way mabuhi anak. Ngayon pa siya diha, o sama po siya sa yutang parat. Nga doon na may isbutan din yutang parat. Nakabay parat niya yuta? Na? Ang asin, dili na sa dagat ikuha, na po'y kanang parat, asin na sa yuta ikuha. Special nga asin na siya. Wala na sa puwadiri. Muna ang vitamina sa asin na ipangita nato. Kanang ping-ping. Ba't nga ba ng asin ako? Nakikita ng asin nga. Ang doktor resita na kanang asin. Ang sa nanganap doon? Sa Afghanistan siya. Gikan na sa yuta. O walay lahing tanong na moturok, wala kayo'y maayo na maangkunin. Doon nag-isgutan diya ka na bitang patayng dagat na kabasabuan na sa Biblia ka ng patayng dagat. Dead Sea. O ka ng Red Sea. Nga nag-isgutan man ang Dead Sea. Patayng dagat. Nga nag-isgutan man sa Bible. Nga nag-isgutan man ang Dead Sea. Ha? Kay? Way iwasanan? Ano naman na? Murag lake mo sa nang gitawag na Dead Sea. Patayng dagat. Wala ka konektar. Ang gisgutan ng patayng dagat, way isda nga mabuhi. Tungod kay halos 90-80% ang asin diha, gamay ng tubig. Kanya ato ang mga Mediterranean Sea, kanang Asian Sea, dili mo na siya kung maghimo ka asin ana. Gamay ray imong pila ka galon imong tubig nga lutuon, asin gamay ka asin. Pero kanang Dead Sea, usa ka galon tubig, himabaw kasi na way mabuhi nga isda tungod sa kay matabal na gyud siya diha. Unya kung maligo ka dito, di ka umlod. Di ka umlod na. Ha? O dito ka. Asin, tabal ng lagot sa baso. Gisgutan din nga mga tao nga nagsalig ug bibiya sa Dios, mura kinig sampinit, mawa gyud madaw-daw, mura kinig yuta nga parat, mura kinig dagat nga Dead Sea, mawa gyud siya mabuhi. Meaning, ang mga tao nga nagsalig sa tao, ang mga tao nga wa motuo ug mosalig sa Dios, ingon pa siya, mao kini samputan. Kinahanglan nga ang atong pagsalig na agayod sa Dios. Sentro. Pila ba ka porsyento pagsalig sa Ginoo? 100%? Direpita pila? 100%? Bantay dito ha. Mutubo sa ugang yuta, kung sa yuta nga parat, diin walay laing tanong nga moturok. Wagid lagi, kanasip wagid moturok. Naluroy mi dito sa East Coast. Unya, kanang itong bato nga daw kay bato. Dagat niya bato. Wala na yuta niya. Namin mitulog dito kahoy ba?
Grabe na kahuya. Bato man to.